Mga pampublikong eskwelahan sa Dakbayan sa Talisay nga naguba sa Bagyong Odette ang gipaniguro sa Talisay City Engineering Office nga mapaayo na o maggamit at unya sa piniliay. Ang report ni Femery Dumabok. Adunay 24 katungaan sa elementarya samtang 17 usab sa high school ang giayom-ayom karon sa Talisay City Engineering Office. Matod ni Acting City Engineer Arnel Bacalso nga mihangyo ang COMELEC ug DepEd nga unahon pag-repair ang upat ka mga dagkong tungaan sa Dakbayan. Gamito na mga classroom niini alang sa piniliay karong Mayo 9. Usa ang Tangki Elementary School nga nawagtangan og atop-atol sa Bagyo. Ang katong mga mga classrooms nga lacking jud para sa eleksyon kuan naman siya ma'am implement na pang-repair na. Gialain karon ang gahin alang unta sa water system sa Tangki Elementary School aron gamiton pag-ayo sa atop. Laing priority ang Lawaan 1 Elementary School, Kansong Elementary School ug Lagtang Elementary School. Sagad sa mga tunghaan gigahinan og tunga ngadto sa 1.5 milyones pesos. Gipaniguro nga mahuman ang pagpaayo sa di pang piniliay. Magamit na siya ma'am. Nya naman sa sila mga alternative nga kuan sila kanang tent ba. Uban na Jun Solonog Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.